Maayong natawhan, nanay og tatay. Dako akong pasalamat sa Ginoo nga kamo akong ginikanan. Salamat sa inyong pag-atiman, bisan kamo gikapoy sa panahong kapoy mo sa inyong gitrabaho. Salamat sa inyong lig-on nga paningkamot para mahatag ang among kinahanglan. Ang inyong gugma sa atong pamilya ang pundasyon nga naghimog kalig-on bisan pa sa daghang pagsulay inyong nasinatian. Ang inyong gugma og sakripisyo dili matumbasan og dili ko kinikalimtan. Sa inyong adlawng natawhan akong eampo nga tagaan pa kamog taas nga kinabuhi, lig-on nga panglawas og untana magpabilin mong malipayon kanunay. Kamo ang akong kusog og inspirasyon. Salamat sa inyong dakong gugma, pagmahal og sakripisyo alang sa atong pamilya. Salamat sa tanan og gihigugma ko kamo hangtod sa kahangturan. Malipayong adlawng natawhan, nanay tatay, karong adlawa, gusto nako ipabati ninyo kung unsa ta mo kapalangga. Dako akong pasalamat sa inyong sakripisyo duha. Kamo ang naghatag og kalipay og kahayag sa atong panimalay. Bisan pa nagsadili pa kaayo ko ingon nga makasabot sa inyong giyagian sauna, pero kabalo ko nga para ragyud ni tanan sa among kaayuhan. Salamat sa inyong pag-atiman nga walay kupas. Kamo ang akong kusog. Kabalo ko nga daghan mo gisakripisyo. Og gay antos dili ko kinimalimtan. Hinaut matag adlaw mabati ninyo ang akong pagmahal og pagpasalamat sa inyo ha. Hinaut usab na magpadayon mo naytay magpuyo nga kalinaw og malipayon. Pag-amping mo kanunay salamat sa inyohang pagkamaayo. Malipayong adlawng natawhan gihi gugma kaayo ta mo hangtod sa hangtod.